Pag-ampo alang sa mga anak, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O mahigugmaong Amahan, nagpasalamat kami sa dakong grasya nga imong gihatag kanamo pinaagi sa among mga anak. Sila ang bunga sa among gugma, ug panalangin nga imong gipiyal sa among panimalay. Salamat sa kinabuhi nga imong gihatag kanila, ug sa matag adlaw nga among makita ang ilahang pagtubo nga puno sa paglaom. Ginoo, amo silang giampo karon. Tabangan mo unta sila nga magpuyo uban sa kahadlok ug kahibalo diha kanimo. Tagai sila og kusog sa ilang lawas ug hunahuna aron ilang malabuhan ang mga pagsulay sa kinabuhi. Ipuno ang ilang kasing-kasing sa kalinaw, gugma ug kalipay nga gikan lamang sa imong presensya. Amo usab nga ihalad nganha kanimo Ginoo, nga imong unta silang giyahan sa ilang mga lakang matag adlaw. Hatagan mo unta sila sa kaalam sa tanang mga desisyon nga ilang pagabuhaton, ug ipahiluna ang ilahang kinabuhi sa husto nga dalan. Paligunon mo unta sila sa ilahang pagtuo, aron bisan pa man sa tanang mga pagsulay ug sa mga kalisod, magapadayon sila sa pagsalig kanimo. Among gisalig sa imong mga kamot, among langitnon ug mahigugmaong Amahan, ang ilang kaugmaon. Bisan pa man nga kami mga ginikanan adunay mga kakulangan, nasayod kami nga ikaw ang labing hingpit nga magtutudlo ug magbalantay kanila. Tabangi kami nga ang mga ginikanan usab maoy mahimong ehemplo sa pagkamatarong ug pagka mapaubsanon ug sa pagka masinugtanon sa tanan nimong mga kabubuton. Sa katapusan among giampo ang ilang kaluwasan ug kahimsog sa tanang aspeto sa ilang kinabuhi. Hinaot nga magpadayon sila sa pag-alagad ug paghigugma kanimo. Salamat Ginoo sa dili masukod nga gugma ug grasya nga imong gibukbok nganhi kanamo labaw sa tanan sa among mga anak. Kini among gipangayo ug gipasalamatan pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo, ug pinaagi usab sa pangaliya sa among mahal nga Berhen Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.